Guys, adunay panultihon nga nagaingon nga may kagawasan ang tao sa pagpili, pero ang problema kay dili siya makagawas sa resulta sa iyang gipili. So guys, welcome sa atong mga Bisaya nga mga storya o gitawag natong sambingay sa Kristohanon nga daghan kang mapulot nga mga moral lesson sa kinabuhi. So kani atong storya karon guys, storya kini sa usa ka amahan ug anak nga adunay hangyo ang anak ug kining amahan gihatagan po niya og kagawasan o gitugutan niya ang hanyo sa anak. So guys, para masabtan nimo ang detalye sa maong istorya, yun ani ang senaryo sa ato ang istorya karon. Adunay amahan guys nga naghimo siya og talbanog kauban sa iyang anak. Unya kaning amahan gidala niyang anak didto sa buntod yun Tagaytay nga bantaaw yun sa hangin. Kunya iyang gisugo ang iyang anak nga dong itugpo ning talbanog dito sa unahan kay ato aning paluparon. So moto gidala sa anak ang maong talbanog dito sa unahan guys. And then pagtugpo sa anak nilupad nimong talbanog baling taasa baling tulina ang maong talbanog. Karon kining anak mi hangyo sa amahan. Dunay hangyo ning anak guys sa amahan ug mingon ang anak nga pa tulin man day kayo nga talbanuga, pero pa ang tugot nga imuhang gidala mabara kayo ang imong tugot. Unya pwede pa man unta nang mutulin ang maong talbanog sa layo. So nakahuna-una ang anak kay ignorante pa ning anak guys, gamay pa nga bata. So nihangyo ang anak nga pa pwede ba nga atong putlon ning maong tugot aron nga makapagusto og tulbong o pagusto og tulin ang talbanog, mapaitaas daw. So niyon ang amahan nga pwede nga atong sulayan dong para makita nimo kung unsay resulta sa imuhang gihangyo. So lipay kayo ang anak tungod kay misugot ang amahan sa hangyo niya. So tuon man ang anak mo gipaputol niyon ang amahan nga dong para maklaro gyud nimo kung unsay resulta sa imuhang gihanyo ug imong gipili o mas maayo nga ikaw ang muputol. So tuod man giputol kini sa anak guys. Iyahang gikuan og gunting pang pagputol. Karon pagputol niya, pagtan-aw niya sa talbanog, nakita niya nga nisaka ang talbanog tungod sa kakusog sa hangin, nitulbong pagyug-ayo ang talbanog. Karon samtang nagakalayo ang talbanog, unya wala naman sa connection sa nagkupot sa tugot. So ang hitabo nagakahinay og gikan sa pagtulbong niya nagkahinay siya og bagsak, nagkahinay na siya kana bang down hangtod nga nitupa siya sa usa ka dapit nga diin wala na nila naklaro ug asa tong dapita ug unsay nahitabo sa maong talbanog. So kining bata guys nga ignorante in taon, hilak in taon siya sa maong panghitabo kay ang kadtong iyang gihangyo o gitagaan siya og freedom o kagawasan sa amahan tungod sa iyang gipili. Apan ang resulta wala siya makapili sa unsay resulta. Kay ang gusto man ta sa bata nga mulupad og taas kana pang dili gyud mo tupa karon kay usaon man niya paglupad og taas nga wa man say connection, dili man mabitad ang talbanog kay putol man. So nagpadayon siya og tulin hangtod nga nahagba ang maong talbanog. So guys, dinhi lang takutob sa maong istorya. Kini ato mga istorya ginatukod nato ni o ginamugna nato ang mga istorya Bisaya kay duna kitay mga kutloon nga mga lesson sa kinabuhi. Now sa atong kinabuhi guys, sumala nining maong sambingay sa atong kinabuhi ana usab ang mahitabo sa tawo nga wala nagyoy connection sa Ginoo. Guys, kung atong putlon ang atong connection sa Ginoo, iyon ana ang senaryo nga mahitabo sa unahan sa atong kinabuhi. Daghan kayong mga tawo ron o mga Kristohanon nga giputol na nila ang ilang connection sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, iputol na nila ang ilang relasyon sa Ginoo, ang ilang pagsimba sa Ginoo. Kaniadto
naa pa sila sa pagsimba, pagbasa, pero naay mga panahon nga buot na sila nga mopili sa ilang ganahang pilion, ug mas napili nila kay may kagawasan man ang tao nga mopili, so mas gipili nila nga putlo nila ang ilang connection diya sa Ginoo. Giputol nila ang ilang pagbasa, giputol na nila ang ilang pagkamay ng puon, ang ilang pagkamasilingbahon. Daghan ang mga Kristohanon nga nagahimo nini nga ilan ang giputol ang ilang connection sa Ginoo. So guys, alang sa mga tao nga naay kinaiyang sama niini, atong hinumduman nga kung ang atong connection sa Ginoo, atong putlo ng ato ang connection sa Ginoo, may tabo gini sa atong kinabuhi nga dili mayo ang resulta sa atong kinabuhi. Tanawa ang maong talbanog nga giputol ang tugot, di ba? Nakaingon ang bata nga magpadayon pa kinig tulbong ang mga talbanog, pero sa unahan nahagba siya. Daghan kayo ro mga Kristohanon nga nahitabo nga tungod kay aduna sila freedom sa pagpili, so pili sila bisan unsa sa ilahang pagkinabuhi, din ang ending sa unahan nahagba sila, di ba? So nindot kayo guys nga aduna tay connection sa Ginoo. Matud pa sa John 15 verse 5 nga siya ang punuan sa paras ug kita ang mga sanga. Kadto gani mga sanga nga magpabilin diya sa punuan, makabaton gyud og daghang bunga. Pero ang sanga nga dili magpabilin, malaya. Ug matud pa niya, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Guys, sa atong kinabuhi, kung wala gyud ang Ginoo, wala gyud tay mahimo. Nganuman, kay ang Dios mo'y nagkupot sa ato ang kaugmaon. Ang Dios mo'y nagaingon sa Jeremiah 29 verse 11 nga siya ang nasayod sa atong mga laraw o mga plano, ug siya ang magpatuman niini sa unahan sa atong kinabuhi. So kung putlo nato atong connection sa Ginoo, mahitabo sa atong kinabuhi nga wala gyud tay maayong kaugmaon sa unahan sa atong kinabuhi. Nganuman, kay naa sa Ginoo, and every time nga aduna poy bagyo o problema, dali kayo tang mapadpad ug dali kayo tang mahagba. Tanawa ang talbanog, di ba? Sa dihang naputol ang connection niya, giputol ang katong tugot, so nitaas siya pero nahagba siya sa unahan. Yun ana usab nga may tabo sa tong kinabuhi. Kung putlo na tong connection sa Ginoo, every time adunay mga bagyo problema ang moabot nato, mahagba gyud ta. Pero ang nakanindot sa mga Kristohanon nga wala nila nila putla ang ilang connection sa pulong sa Ginoo, sa pagkamay ng puon, sa pagkamasimbahon o pagkamabasahon sa iyang pulong. So ang ending, pag abot sa mga problema, mga pagsulay, so nakalahutay sila. Nganuman, sa Isaiah chapter 40 verse 29 to 30, nga bisan pa mga batan-on kapuyan ug kabsan ug paglaom, but kadtong musalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw sa mag-agila, managan sila nga dili kapuyan, manglakaw sila nga dili maluya. So guys, importante ang connection nato, no? Dapat ang tugot, ang relasyon nato sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, kanunay naa. Kay kung ato nang putlon, dili mayo ang resulta sa unahan sa atong kinabuhi. So guys, ang kauswagan ug ang kalampusan nato naas kamot sa Ginoo. Kung wala nato ang connection sa Ginoo, lisod gyud, dali gyud tang mapadpad sa problema, dali gyud tang mahagba sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. So guys, di na lang takutob sa atong sambingay karong istorya. So kung doon na kay nakatuna ni ining mga story, paki-comment lang sa atong comment section. And ayaw kalimot sa pag-share ni ining mga video guys. Kung bago pa po ka ni nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga sambingay. Actually daghan natong mga sambingay dia guys. Paki-visit lang ug pwede po kang amutan-aw ini nga video guys. Daghan po kang makatunan nga mga moral lesson sa kinabuhi. God bless. Kita-kita ta sa next video guys. Glory to God.